Akong wish kaya makawayab na ko. Gangis! Wish ako. Hindi ka makauyab, ha? Balik me. Malipay siya. Ala! Hi! Busog na kakos? Hi! Welcome! Masa to? Welcome to my vlog! Yay! Maayong buntag! Mga agaon! Birthday na mo! Birthday na mo, tanan! Mangandam na ta kay mga ligo mig Malaberia. Maligo mig Malaberia. Andam sa mi. Magluto mig Bisaya ka manok. Kusa Brad, Bisaya na Brad? Hoy, hey. Ay, ha? Bisaya kini mo ba iligis. Kusa na gol-gol ni Dong. Chicken manok. Yap. We are the champion. We are the champion. Dibi. Happy birthday! Happy birthday to you! Nongga. Yan namin sa Malaberia, no? Mga gon! Yo, what's up? Ay mama, ano YouTube? Nanay, si Baluklok na rin, no? Ano na ko TV? Ala! Ayo! Alan yo, what's up yo? La! Shoutout dito sa akong uyab. Ay, may uyab. Tayo na lang dalawa, tayo na lang magsama, tayo na lang dalawa, tayo naman talaga. Mga gaon! Ito bang mga gaon? Mga gaon, nagkilaw. Ilaw, lami kini. Kilaw! Brad, tuloy po kayo. Tuloy po kayo. Tuloy po kayo. Ano sa inyo inis kinilaw ko? Ha? Kini, ambot. Sinigang. Mga agaw na to, agaw. Ito bang mga agaw? Mga agaw. Kapitanan, nag-asin, Brad. Kaso yung kanan ni. Ikaw na pre. Ano kasi dagat sa'yo? Kumot na yung bago. Asin na dito ba? Asin. Hindi na siya kanan. Ano, asin lang ba? Karang murag asin ba? Amo foods. Salamat din sa cake ni Shamilito. Radagana nag-birthday. Kainan na.
to you. Isang kami. Where's there? Wish your Kada usa. Isulti. Akong wish kaya makawayab na ko. Kangis. Balik me. Malipay siya. Ala! Amak mga kaon. Oh, ari uban no kay gamay kay diri. Kana. Masih gara-gara. Unsa kin? Unsa? La. Mag-liberate ka! Gaturoy. Gaturoy. Advertise, asa? Tanagungit? Abinda sa ba? Ya, og daghan basta aron magka-abs. Ano ba? Sige. Dili ba? Sige. Para aron ligri. Sige. Kaos din na siya. Kato, pinagahe di ba? Pinarobin Padilla ba? Pina-chest out. Mula po kayo. Ram, saya problema Ram. Muna siya pinagdagog kaon diri sa amo. Ini kan yung bako niya. Magpulit lang na. Ini kan yung bako niya. Grabe orang mati nuunan siya. Kaya pinadulit ang now. Social pa yung ikaw, King. Asa Marjon ba? Ay, Marjon Dez lang. Uy, Marjon, nasa? Nagabaan siguro na scan os Marjon. Go! Sige ikaw, di ka mapurot. Yang klawe, grabe gino. Ganahan ko. Kaya sila. Yung nag-ibang ko. Gani po si Ken, otro po nang si Kenre, kita otro po nang gigabaan ka nun. Asa ba ron? Tagog ikaw, no, yung tubo. Wala kitimulan siya. Babog na ka. Ano ba yung Grabe to riya. Akan ni tubo ni pagkilid man. Si Ace ba? Kani siya. Pagkilid na to. Wa ni siya gabae. Dako po ni kawan pero wa ni tubo ni siya wa di pataas pagkilid. Nag-anam ra magalit kag ilis ka kag ilong. Ayaw ka na, liyaw ka na ba doy? Ha? Liyaw ka na, asan ka? Nag-anam mo gawa. Nya ang suwang ni duha. Hala atay. Sigaw siya mi action bug patagad kay siya po dai kuno naka-experience og samang butang. Ate, smile. Ina, welcome to our vlog. Ikay bana. Maot. Welcome to our vlog. Isa ikay bana. A few moments later. Singit-ngit kong baybayo. Ikaw lang. Naghugas pa ulit ay.
few inches later. Picture, picture, picture. Picture, picture. Picture. 1, 2, 3. Double kill. Two hours later. Ay, sige na. Shout out sa daw. Dili. Dili pa, uy. Shout out lang sa daw. Daw. Ay, go. Ato sa... Picture. Picture. Shout out man tanan ka na. Thank you for watching. Ano ba? Yabi ko! Jan! Jor! Ay, isa! Kana, unsa na nyo? Unsa na nyo storya dong? Kumala mong adlaw! Thank you for watching! Okay, 1, 2. Okay, 1, 2, 3, go! Double kill. Thank you for watching, Undo! Happy birthday! Kasi nagpuwag na to. Sakit guys, duga nang di takbaw. Te, kung pag-picture na te, kanang na-distress. Capture na. Pag-video ba? Sili lagi. Sili lagi. Capture. Huwag mo lagi. Video! Capture! Video! Video! Capture! Sili lagi. Pornhub na video na rin. Video na rin buwan. Ay mga gaon. Nameron sa Maramilla at Bulan, Cebu. Langang TX3. Kailangan mo ka. Ay mga gaon. Dali meron sa Oslob. Meron ka kabutan doon. Ote, hugot mo ng kuan, ng starfish. Oh, sige. Hugote. Sa una, nagtanong na ko niya, star ko yan. Karoon di na. Pero di ko kaya bumitaw at bigay. Masasaktan dahil pangako ko'y walang iwanan. Alam kong huli na. Alam kong hindi na nga mahal. Hugote ang starfish. May pang starfish, makita ni mos dagat. Pero karon wala kay bawo asa ko siya makitaan. Umuwi ka na baby. Di na ako sanay nang wala ka. Mahirap ang mag-isa. Ikaw. Wala lagi ko. Wala lain man eh. Pamunta istorya kung ikaw. Hugote na ba? Hugot. Saan pa hugot nga wang naman? Ikaw ba? Ikaw. Nahilak mo ito kanina. Ano sa mong ito? May pang starfish, dagan kay bakitan chicks, wala yun. Hi mga gawns! Muna yung Rebellion, nindot kayo, bye-bye! Nilagyan dagat, nilagyan palibot. Uy! Ano?
One eternity later. Hello ma. Tawag lang balik, nanayo pa mi. Mi. Ilong diha, gaya yak ka lang. Tang, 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 Sige, sige. Oh. Sige, sige, sige. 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 Igo sa hotelya. Igo sa hotelya. A few moments later. Ipabot sa atong mga eksunan mo. Pasensya na kayo mo sa atong kana. Grabe Michael, murag tiki, siksing ka tiki ba? Pasensya na kayo mo sa atong Lutaw na to karon. sige. Alam ko na maugod ka. Ako magud ka. Magud. Sige. Ako ipalaila pero mong contestant. Taga-booking sa Raw. Oh. Contestant number 1, Rampa. Mari mo sa luwag ka lang ng Jordan eh. Contestant number 2. Ato sa mic, ato mo sa mic. Laila atong mga contestant number 1. Sigay Gulapa. Ako pala si Mike Vizcala. Naniwala ako sa kasabihan na aanhin mo anda mo kapag patay na ang kabayo. Halo. Maraming salamat na persintas sa contestant number 2. Contestant number 2, Rampa.
Salamat sa tumang instant. Hi mga gaon, shoutout dahil ko na ni Laplin Pasumala, Farah Villahermosa, o iyad ni Joy Joy Vertudaso nga si Aleph De La Rosa nga naa sa Canada. O sa among buutan nga gaon nga ni sponsor og stabilizer nga si John Ray Fuentes from Olivo, Tabuelan, Cebu nga naabot siya karon sa Korea. O sa amuang 200 plus nga subscribers, salamat kayo sa pag-subscribe. Dayon sa katong na Gerald Anderson ay mo kagol kay na Julia Barreto sad ko. Subscribe ha!